Gipahayag sa SSS nga sukad ni adtong 1957 hangtod tuig 2010 ni kabat og 734 billion pesos ang nahimong benefit payment sa SSS intero nasud. Apan kulang og halos 2 ka bilyones pesos ang koleksyon, hinungdan nga gisugyot sa board nga patasaan ang kontribusyon sa mga miyembro. Gikan sa 10.4% mamahimo kining 11%. Nagpasabot nga 0.6% lamang ang giumento sa kada bulan nga kontribusyon. Increase in contribution rate by 0.6%. Gikan sa kasamtangan nga 10.4% to 11%. Gipasabot nga kung mutaas ang kontribusyon, madugangan usab ang kantidad sa madawat nga mga benepisyo sama sa sickness, disability, maternity, retirement, death o short-term loan. Kay bisan usahay ang atong sweldo 50,000 pero ipigra ang deduction dito sa 15,000. So murag walay kuan ang katunay dagko nga sweldo. Yung sila nga gamay man akong dako man akong sweldo pero ang akong loan 24 ra. Tungod kay na may ceiling nga gihimo ang SSS sama sa GSIS. Kapin 30 katuig na nga miyembro sa SSS sinong Angel Dumanon. Uyon kini nga patasaan ang kontribusyon sa pagtuo nga pabor kini alang sa sama niya nga empleyado. Kung patasan ng monthly contribution sa SSS, mas maayo na. Para dugang-dugangan ba ang atong mga contribution nga kuan, mga retirement. Ang maong planong pag-umento sa kontribusyon hisgutan pa sa Kamara ug Senado ay paaprubahan sa Pangulo sa nasud. Mi Jess Patrol sa Caraga.